gugma ni Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala, among mga suki o mga pinalangga na mong tigpaminaw. Dinhi sa Tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og maghatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang mayong balita karong buntaga makahigalaan, pagadumalahon kini sinyong higala, Brother Live Claves. So nagbinugtong pataron dinhi, nagsulo pataron tungod kay wa pa makaabot ang atong partner si Brother John Dehito. Base karong taod-taod, maabot na siya dinhi sa ato nga tulumanon, no? So karong buntaga, gina-welcome muna ko higala sa pagpakiguban o pagparticipate dinhi sa atong tulumanon sa radio karon. Ang kini ang maayong balita. Pwede na makapadala mga higala og mga mensahe. Pwede mong maka-text, no, sa mga number namo ni Brother John, or pwede sa ari mo mapaagi sa inyong mga messages sa atong comment section sa Facebook mga higala sa DYCM Bugo Adventist, no? Na may mga importante nga mga messages diya. Pwede na nga magpadala mo higala aron ato nang basahon dinhi sa ato nga tulumanon. Na may mga morning greetings ba or mga birthday greetings o mga anniversaries ba or uban pang mga importanteng mga messages nga bote ninyong ipadangat ngatos yung mga friend, ngatos mga minahalios kinabuhi. So ato nang gina-welcome sa ato nga tulumanon. Nya pwede nga mo text mahigala ang akong cell number 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, pwede namang kapadangat kay karon taon-taon atong basahon mga higala ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon, no? Kaniya samtang magapadayon ta, maminaw ta og mga huni sa awit bahin sa Ginoo mga higala. Okay, niya itong paminawan nga awit, Langit ang Hinungdan.
pag ako kay dili ko buot, impernong dungan ko, busa man nagkamot ko, langit ang dungan ko. Kay dito nagulat ang Ginoo, dito sa langit kalipay maangkon ko, ug walay luha muaga sa mata ko. Lulun bulawan ang pagalaktan ko, igsuon ko. Kaigsuunan ko, dasigon ko kamo, nakitang tanan, panahon na magpag-u, husan hinusulan ta, ang tanan kasalanan, ug likayan ta, ang tanan kahilayan. Dito sa langit kalipay maangkon ko, ug walay luha waga sa mata ko. Lulun bulawan
kita magapanaw ba't nang tangpa ilog kay hilabi ang pagkalayo mga dalang na malisod pagasubayon ta apang sa unahan natay uluyan maoyhan yung sa kasing-kasing ko na malipayon nga makapuyo kayo dito pagkatapos puluyan ni Jesus giandam alang sa tanan na nagtuman busa man lakaw na kita samtamay hayag pa kay kumangitngit wala na'y makapaglaw maoyhan sa kasing-kasing ko na malipayon nga makapuyo kayo dito pagkatapos puluyan ni Jesus giandam alang sa tanan na nagtuman busa man lakaw na kita samtamay hayag pa kay kumangitngit wala na'y makapaglaw kay kumangitngit wala na'y Since He's cleansed and made me whole.
gitalikdan ko. Maluluoy o malulubos ug maluluwas ko. Ikaw higugmaon, O Jesus magampo kanunay sa Ginoo mo. Ang pulong ni Kristo palandungon mo. Magpakikigala sa manunubos, unya mahisamba kang Kristo Jesus. Amalan yung ukada mo, kay kami gipalit man, O Jesus nga pulahan. Sa dugon nimong balaan, tungod sa kubangan tuman. Kristo namong mapalahantay, andaman mo kanunay. Kami sa langit mong kalanon, aron kami maglikon. Kay kami gipalit man, O Jesus nga pulahan. Sa dugo nimong balaan, tungod sa gugmang tuman. Tungod sa gugmang tuman. Kay kami gipalit man, O Jesus nga pulahan. Tanang kadautan gitalikdan ko. Unya mahisama kang Kristo Kung higala mo si Kristo,
sakop tiyang pagtuo. Kung si Kristo imong handog, hatagan kaniyang paglaom. Ang pagpapot niya, kinabuhing puno sa kalipay. Kung si Kristo imong handog,
kusgang pasalamatan. Okay, mo padayon ta higala nga tusna no. So atong gina-welcome ang tada nato karon nga mga kahigalaan, kabungtanan, mga higala, mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers, kinasing-kasing manako nga gina-welcome dinhi sa Tolomanon sa kini ang maayong balita. So pwede na mo kapadangat mga higalag mga messages no. Pinaagi sa pag-text nga ni sa ato nga number o dinhi sa comment section nato sa Facebook. Ang hinaot ko nga karubuntaga mag-uban-uban ta alang sa atong mga viewers, mga followers, palihog sa gihapon atong i-share nga to sa atong mga friend ang ato nga program para nga daghan sad ang makapaminaw sa pulong si Ginoo. So nining sayos kabuntagon akong itunol ang labas ug maniton nga magpangumusta sa atong tanan nga mga tigpaminaw diha sa Negros Island karon, Oriental o Negros Occidental, kamong tanan diha higala. Welcome sa ato nga Tolomanon. Mahinguman sa tanan natong mga viewers diri sa Masbate. Mayong buntag sa tanan taga Masbate diha sa Isla Silotongan, sa Kawayan o sa Tikaw Island ug uban pa diha nga mga pinalangga nato nga mga kaigsunan nga nagasunod atong gina-welcome inin sayos kabuntagon. O balik na, igsoon ko, pangalagad sa Diyos, unahag yun. Okay, kumusta sa mayong buntag sa atong tanan nga mga pinalangga nga tigpaminaw diri sa Biliran Island no. Good morning sa tanang taga Biliran nga naminaw karon. Unya welcome kam higala sa gihapon ni sa atong programa. Unya tanan nga taga probinsya sa Leyte no, kamong tanan diha mga kaigsunan, welcome sa gihapon sa atong Tolomanon ug atong gipasalamatan ang atong tanan nga mga kaigsunan diha nga nagagamit og mga sound system usab no nga mga lanog. Ang uban trumpa, ang uban mga sound boxes ni panggamit sa tuyo lang makashare sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga silinganan. So thank you kaayo kaniya sa tanan sa BI nga mga naglantaw karon sa Facebook o nag-share no. Salamat kaayo sa inyong pag-participate sa ato nga programa. Tanan nato nga mga sukisad nga naminaw diri sa isla sa Camotes. Good morning sa tanan taga Camotes Island nga naminaw sa radio or nagtan-aw sa ato nga broadcast sa Facebook mga higala. So ako kamong gina-welcome karon buntaga o kato sa pasalamatan sa Bantato des Lower Kagkagan. Good morning Bantato o sa mga silingan diyang naminaw karon. Kani ang mga tigpaminaw sa nato o mga viewers diri sa isla sa Bantayan. Good morning sa tanang taga Bantayan Island, Madridijos, Bantayan ug sa Santa Fe. Welcome sa atong programa. Atong pasalamatan sa Brother William Tadlas, Brother Cotejo diha sa Tikad, sa Circulo, niya si Brother Lucernas dito sa isla sa Lipayran, sa ilang mga sound system o niya diri po sa NHA, dapit part sa Santa Fe. Ato sa pasalamatan si Brother Humula, Jeremiah Humula, saya po mga sound gigamit diag masilingan na minaw tanan diya nga taga-isla sa Bantayan, lakip diya Silotongan, Silagon diya sa Lipayran, sa Doong, Butigas, uban pang mga island diya. Kamong tanan nga naminaw karon, welcome sa ato nga programa. Good morning sa tanang taga-isla sa Hilantagaan. Kanya tanan nga taga-isla sa Kinatarkan nga naminaw og naglantaw karon sa ato nga programa. Kanya good morning sad sa tanang taga-isla sa Hibitngil or Hibitngil Island og diha sa isla sa Malapascua og didto sa Carnasa Island na atay mga kaigsunan nga
always yun nagsunod sa ato nga tulumanon din sa radio. Ihatag ang lulang mabukat sa tunggiya, uban sa panaw niya, o balik na, uban sa panaw niya, o balik na. Ang atong kalibutan, puno sa kasalanan, hapit nga niya kinihukman. Ni Jesus nga atong amahan, pinaagi sa kamot niyang kamanan. Pinaagi sa kalayo ang kalibutan na limpyo, tungod sa gangom sa Ginoo. Okay, padayon tahigala sa paghatod o pagtunol nga na kanyo sa mga mainiton nga mga pangumusta. Atong tanan nga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa Minlan, Cebu. Kutob sa giabot sa labyog sa atong broadcast karon, no? Maayong buntag diha sa makabukiran sa Tuburan, diha sa Tabuilan, nga daghan tag mga naminaw sa mga kabukiran mahigala kay lanog ni atong programa sa Mayubaw sa Kabungturan. Atong gina-welcome di tanan. Pwede mo maka-text din higala dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Aron mabasa nato na mo'y mga friend diha nga nag-birthday, so malipay na higala kung na mga greetings gikan kaninyo, no? So good morning diha sa Olivo ato mga kaigsunan kay higalaan diha sad sa Dalid, diha sa Kalumbangan, atong tanan nga mga kaigsunan makahigalaan na naminaw ug bisan pa man diri sa Gimpilakan, Kanluhangon sa Kopos Tabuilan gihapon. Good morning sa tanan diha niyo, no? O good morning sa di Brother Maning Masbang diha sa Kalambua. Bro, may buntag nimo. O ngadto sad kan Brad Pipi o Sabia diha sa Sabah. Good morning. Nga atong mga pinalanggang makaigsunan dito karon sa mga kabukirang barangay sa Katmon, sa Agsuaw, sa Bungyas, mayong buntag ng tanan. Diyos panalipan, ato din pangumustahan si Brother Mario Alquizar, uban siyang kauban sa Panimalay. O niya mga kaigsunan na to diya sa Sugod, o sa mga kabukirang barangay sa Sugod, di naglanog-lanog kini atong programa. Sa gihapon, gina-welcome mo na ko higala nining sayos kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang mayong balita. Good morning sa tanang taga Bourbon, diya sa poblasyon Bourbon, diya sa Lao, diya sa Bundo Bourbon, mayong buntag ng tanan, diya sa San Jose. Atong gina-welcome diya ang tanan to makaigsunan. Good morning lang ni Brother Amay Pitogo, Brother Jujumer, mayong buntag ni mo bro, uban sa imong family. Ano ang atusan nila ni Brother Rodrigo Villamor. Salamat kayo Brother Rodrigo sa imong sound system nga always ginagamit alang sa buhat sa Ginoo, sa pag-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa masilingan. Masilingan po din naminaw karon kinasing-kasing manako nga gina-welcome sa tulumanon sa kini ang mayong balita. Good morning sa di Brother Rolando di Villamor. Ano tanan natong naminaw sa didto sa Tabugon mga higala. Ato siyang gina-welcome di ang tanan nga taga Tabugon. Good morning ni Brother John Labutanya oban sa iyang family. Ngadto na ni Mr. Remy Monteliano and family, Lanster Dilma and family. O niya, tanan na lang diha sa Tabugon, no? Maayong buntag sa tanang taga Tabugon na ito makaigsunan. O diha sa nagapangumudlay si Brother Jimmy Ronese. So good morning sa tanan. O niya, mga tigtamino na ito diri sa
Kanaw-Kanaw, dias Labangon, bisampas Managasi. Good morning di ay diha nila na sa mga Elarcusa family, mga Romagos family, mga Nano. Nya good morning sad ni Sister Erenia Soliano. Good morning nimo sister. Uban sa imong family. O niya nga to sad sa mga Saladaga family diha. Mga Jordan family Islamak atong gipangumusta tanan nga taga Ilihan nga nagsunod karon. Welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Kay nagtumang sa iyang kasuguan, kay nagtumang sa iyang kasuguan. Okay, ato siyang gina-welcome ang tanan to maghigalaan diha sa Kandangas o niya dirisad sa Kadawan, diha sa Mahayahay Kadawan. Atong itunol ang pagpasalamat ni Brother Bean Estor sa iyang sound system diha karon. Maimbuntag ni Brother Bean o sa mga kaigsunan nato diha, mga silingan nimo nga nagpaminawan sa ato nga programa karon. Good morning sad sa mga Maluluyon family. Yang atos mga Rosasinyo, ang Brother Jamel po, maimbuntag nimo. Uban siyang family, unya tanan taga Eden, no? Diha sa Kadawan. Maimbuntag kanyo mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa. Unya good morning sad sa mga Alicos family. Ngadto sa mga Agua family. Ato sa gipangumusta ang mga pamilyas mga Risoor, mga Arrogante family. Good morning, mga Puralde family. Welcome sa ato nga programa. Unya ngadto sa mga Puentes family, mga pamilyas mga Alconten, mga Busotros, tanan diya taga Kadwawan ato mga suod kaayo, mga silingan ato nga ginawilkam sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Puno sa kagubot o kapakyasan, igsuon nilini ang ato kuloy anan, katuta sa langit nga nagtangpuyan, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam, dito tanin yuman kauban ni Jesus sa langit. Ato siyang gipangumusta ni Jesus Kabuntagon ang atong gipasalamatan diha diha sa Kadwawan, no? Sila si Sister Marites Paraiso sa operate sa sound system nato diha sa Kadwawan. So good morning sa tanan nga taga Kadwawan nga naminaw karon. Salamat kay Sister Marites Paraiso. Ang ato sad sa mga pamilyas, mga tirana diha sa Upper Kadwawan, o niya ngadto sa mga pamilyas, mga Berunas, ng Brother Marcelo Berunas o iyang family. O niya dirita mga higala sa barangay sa Libho, atong gipasalamatan sa Sister Linda Kamay o si Brother Nelson Dosero. Duha na ka mga sound system doon naglanog-lanog. Ang Sister Linda o sa nakatrumpa, pero ari ka kang Brother Nelson Dosero. Tulog niya, katrumpa, gigamit niya, nagsinugaan na. So mga silinganan diya karon naminaw, ato mga suod kaayo, mga parente na to diya, mga friends na to, mga kaigsunan na to. Kinasing-kasing mo na ko nga ginawelcome ni Sayos Kabuntagon, nini nga tulumanon, kini ang maayong balita. Pwede nyo nakatext sigala, makapadalag mga messages, ato nang ginawelcome din sa atong programa. Anya, dirisad pa mga higalas mabuli, tanan nato diya mga silingan nga naminaw. Good morning diya sa mga Clavis family, ngadtos mga Eloserio, mga Pasial family, ngadtos mga Adayon family, mga Saga family. Good morning sad sa mga pamilya sa mga Espinosa. Ngadto sa mga pamilya sa mga Sinoy. Mayong buntag. Good morning sad sa mga Serapino family diya. Ngadto sa mga pamilyas, mga Sayod, mga Maglasang family atong ginawelcome. Good morning sad no, sa atong mga
bag-o nga midawat kagahapon sa bautismo. Sila si Angel Nugas o si IC Apple, no? Congrats o hinaot pa nga ang inyong bag-o nga pagtuo nga magpadayon nga madasigon malahutayon hantod sa katapusan. Salamat kayo Sister Angel Nugas o Sister IC Apple sa inyong desisyon sa pagdawat kang Ginoos ingon nga manduluwas. Ani ato sa gipasalamat karon sila si Sir Arthur o si Ma'am Margie, no, sa ilang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Tagiyan na sa Buenamarga Higala kanunay naga-study sa pulong sa Ginoo. Okay, adto ta sa pagpadayon sa nans paghatod gana kanyo og mga mainiton nga mga pangumusta. Kanya kumusta og mayong buntag sa tanang taga-Kanagahan nga naminaw karon. Ato makaigsunan diha og ipasalamatan nato sa Brother Bernie Katakes, si Brother Christian Bistar, sila si Brother Ami Priscilias sa ilang mga sound system, mga silingan diyang namati karon. Welcome sa atong programa. At sa pangumustahon si Bro Erickson Sinisa. May buntag no sa tanan nga taga Kanagahan, tanan nga taga Kinawahan sab. Good morning Lanster Maridil, Brother Jojo kayo niyang family, Brother Arnel, Brother Reno dia, nga pusad nila ni Sister Noralyn, yung isuon, yung ilang mga family. Tanan diya gayon sa Kanagahan, Kinawahan, ato makigsuon ang kahigalaan na minaw karon. Welcome. Good morning sa mga pamilya, sa mga sumalinog risad sa Musugon. Resta Kupro, good morning sa mga nila ni sa mga lumungtad ya family. Welcome. Tanang naminaw diri sa diri karon sa dinhi sa Lambusan. Mayong buntag sa tanan niya karong adlaw mauron ang adlaw nga ihatod nga tos temporaryong kapahulayan si Ma'am Los Noval Porasco karong adlaw. So pahasubo gikan sa kini ang maing balita sa pamilya sa mga Noval o mga Frasco. Kaniya tanan din Tagalambusan ato makaigsunan kay galaan nga naminaw. Welcome sa ato nga programa. Tanan nga taga-Tambungon sa daghan sa tag mga suod kaayo makaigsunan o kay galas Tambungon. Welcome sa gihapon sa ato nga programa. Kaya pinumduman nato ang tanan taga-Tambungon o mga palibot ng mga barangay nga kung pananglit nang inahanglan pag mga pisas motor ay na mga atos layo gipadulaan na yun mo diha sa inyong lugar, diha sa kilid yun sa highway at bang sa public markets Tambungon, makita ni mo diha ang Advent Motor Parts. So mabaligyan na sa mga ubos nga presyo nga makahatag yun nato o kayuhan. Abli na sila mga higalagikan sa adlang Domingo kutob sa Bernes. Gipanagiya na ni Mr. and Mrs. Florida o Grime Sigarino. So good morning sa tanan nga taga-Anapog nga naminaw karon. Good morning nila ni Brother Norlan Pagalde ang family. Siguro po makaanha tingali ko basi o karong udto, no, kay modutson lang po niya sa hapon sa pag-adto sa paglugong kang Ma'am Pasco. Basi mulahos na po ito. Ay karong buntag sad humandiri muraga moadto sad ko nasa tayo schedule Bible study nila ni sa kabataan nila ni Jojo o ni Ma'am Ganggang Tundag kanang manager sa Jollibee. Iyang mga anak nagadawat og Bible study. So humandiri siguro conduct ng Bible study niya karon na siguro udto po diha sa Anapog Norland, no. So welcome na to ang tanan taga Anapog na naminaw karon o niya tanan nga taga dinhi sa Bangkasan, may buntag sa tanan taga Bangkasan na Brother George Luna iyang family, tanan nga taga Kamansilis nga naminaw karon atong gina-welcome niya. Good morning sad lang ni Brother
Elvis Piritos o mga Piritos family, mga Gupyo family, atong gini-welcome mga Sinadhan family, o niyang adtos mga pamilyas, mga Lopez, mga Samson family, mga Vargas, mga Ibanez family, mga Monteroyo family, tanan nga taga Sandre, mga higala, bisan pa man diri sa Argawanon karon. Good morning sa mga Larga family, mga pamilyas, mga Likigan, mga pamilyas, mga Layon, Kabatanya, niyang adtos mga Ansyano family, atong gina-welcome diha ang tanan kaninyo sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato siyang gipahinumduman di ato matigilaan, no? Kung nanginahanglan tagilag mga siguro nga limpyo nga tubig, mga higala. Pwede ra inyong kontakon ang Advent drops, mga higala. Labi nagnatay mga party-party, o sa padahin mga party, mga birthday party ba, uban pa din mga okasyon. So mahimong inyong kontakon ang Advent drops, mga higala. So muserve na sila sa ato nga panginahanglan. Okay, atong mga suki nga naminaw sab dito sa Daan Bantayan, maayong buntag sa tanan taga Daan Bantayan. Diha sa Maya atong gina-welcome di ang tanan. Labi na diha sa mga Dihito family. So wag yun makahigayon ang atong kauban o garidiri. Si Brother John Dihito siguro na ay mga importante nga gibuhaton kalihukan niya karon. So nagsolo, nag-iusara ta din sa programa. So good morning sa tanan nga taga Daan Bantayan diha sa Maya. Ni Brother Isaw diha karon, ayong buntag. Aniya ngadto sa mga Punay family. Welcome sa atong programa, mga Rabarabong family. Aniya ngadto sa mga pamilya sa mga Miralias, no, diha sa Lanao. Tanan diha kaninyong naminaw diha sa Lanao ato makaigsunan. Welcome aniya mga natusad nila ni Brother Duming or Pari Duming Bunukan, may buntag nimo pare. Oban sa imong tiok family. Atos mga Rosalihos family, may buntag, mga Pioneers family, mga Puyot family. Nyangat po kang Sister Los, may buntag Sister Los, sa tanan nga itong mga kaigsunan o mga kahigalaan diha sa Daan Bantayan. Kinasing-kasing mo na ako higalang gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, no? Ato sa makaigsunan diha sa Paypay unya des Nazareth nga loyalist po sa programa, gina-welcome mo na mo Monaco karong buntag higala sa niini nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Uban-uban ta hangtod karong alas 9:20 nini sayos kabuntagon. Okay, tanan natong mga fans diha, mga mans nga naminaw, welcome. Unya dirita mga higala sa Kawit, nasa tayo matigpaminaw sa Kawit, des Mahawat. Good morning des mga Magsayo family diha. Unya ngadto sa mga Tundag family, mga Andrino family diha sa Antipolo, mayang buntag. Unya ngadto sa mga Gulyemas family, Brother Edwin, o mga pamilya sa mga De La Cruz, Brother Edic De La Cruz, may buntag ni mo bro. Oban sa imong family. Tanan dihang naminaw sa diha gyud sa poblasyon sa Medellin. Good morning diha sa mga pamilyas, mga Langido. Welcome sa ato nga programa. Paningad po kang Municipal Councilor Brother Raymond Olivar, uban siyang Mrs. nga si Mrs. Attorney Olivar. Good morning, no, diha sa Lamintac Norte. Ngadto sab nila ni Brother Alex Cañada o ni Brother ngadto sab ni Brother Alex o niya nila ni Brother Felipe, no? Mayong buntag. Tanan diyang naminaw sad sa diha sa 108 Medellin. Ato sang pasalamatan si Brother Terbo Pubadura sa iyang sound system o mga silingan nga namati karon. Mayong buntag niya. Brother Felipe Solira diay, mayong buntag nimo bro. Oban sa imong family. O niya, tanan nga naminaw, diris Hagon. Good morning sa tanang mga Malinaw family. Atong gina-welcome sa ato nga programa. O niya, tanan nga taga Bugo City.
kutob sa naminaw dis bugo. Diyas binabag atong pangumustahan ang mga Bersero family diha, mga pamilya sa mga Olingay, o niya ngadtos mga Gabiani family, o niya ngadto ni Brother Lino, may buntag ni Brother Lino, uban siyang family, ilang Sister Ami karon diha, may buntag, o niya good morning sa tanan nga taga Binabag, tanan nga taga Anonang Sur, Norte nga nagpaminawan, diha sa barangay sa Lapas, niya good morning diha sa Kabangkalan, atong gina-welcome di ang tanan naminaw ngadtos mga pamilya sa mga Lipawpaw, may buntag, o niya good morning sad ni retired Scout Ranger Isagani Aratsia. Sir, may buntag nimo niya, salamat kayo sa imong sound system di nga always imong gigamit atol sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. So thank you kayo. O niya good morning sa mga pamilya sa mga Bisabilia, lang Barialan, ni Sister Amelia, no? Maayong buntag, Dias Baas. Kanya, tanan nga taga Baas, tanan nga taga Dakit, Bugo City. Labi na diha sa mga Derder family, ato nga gina-welcome sa atong programa. Kanya diha sab sa Guadalupe, atong pangumustahan di ang tanan atong mag-isunan, mga Muñez family, kanya ngadtos mga Pilayo family, sa pamilya nila ni Pastor Hill Edoliboyo. So good morning. Kanya ngadto sad ni Brother Ledisma, Mr. and Mrs. Ledisma, ang family nila ni Ma'am Joy, ilang Brother Merjon karon dia may buntag. Tanan dia taga Guadalupe, dia sa Libog, no, may buntag. Kanya tanan nato nga mga suki nga naminaw usab diha sa Libertad, bisan pa man diha sa dinhi sa Marangog, atong gina-welcome ang tanan. Kanya mga kaigsunan nato diya sa Tagasa, welcome ninyong tanan higala sa ato nga programa. Kay mahal kanya, paninguhaan lang gayo ang pagsunod sa Tininoon, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Nahinumdum ka ba, nagipakamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa krus, tungod sa mga kasalanan nga imong naangkon, hinumdumi ang pag-antos niya. Sa pagtuo mo kay si Kristo ang nagsapnay kanimo, paninguhaan lang gayo ang pagsunod sa Tininoon, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay, paninguhaan lang gayo ang pagsunod sa Tininoon, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Okay, padayon ta higala sa pagtunol nga na kanyo sa mga maniton nga mga pagpangumusta atong tanan nga mga tigpaminaw sab, no? Dias Tagasa, may buntag ng tanan, no? Atong mga bag-o makaigsunan diya. Good morning yung tanan. Good morning ni Brother Helig diya. May buntag ni mo bro. Tanan nga naminaw, no? Dias Tagasa. Kani ato mga suki nga tigpaminaw diha sa Nailon, mga higala.
Good morning sa tanan taga Nailon. Tanan nga taga Syukon sa atong gipangumusta. Nya diya sa Upper Nailon, diya sa Simbuwawan, atong pangumustahon diya ang mga Lipon family. Pamilya ni Brother Nelson Lipon, pamilya sa ni Brother Lipon, Brother Libo Lipon nga sumasanay kayo, bro. May mutag nimo. O diya nga to sa pamilya ni Anhing Jerry Lipon. Diha sa Simbuwawan. Tanan diya na ito magkisulan, makaigalaan. Welcome sa ato nga tulumanon. O niya, atong tanan nga mga kaigsunan sa diha sa Panabilan. Good morning sa mga Nailon family diya. Welcome sa programa. O niya, nga to sad na ni Brother Nap Ritoya, mga Ritoya family. Mga Ulyamot family. O nga to sad nila ni Sir Arthur diya. Ulyamot o ba ni Mamarje, no? O may buntag yung tanan. O niya, ngadto sa mga Bulambo family, atong gina-welcome, mga pamilyas, mga Mulihon, mga Hilig family, welcome sa ato nga programa. O niya, good morning sad sa mga Berdida, mga Canales family. O niya, ngadto sad sa mga Perez family, mayong buntag. O niya, ngadto sad sa mga kaigala na to magkaisunan diha sa barangay Sagairan. Pag nasa'y krusod, ya siguro ang pagahumon, sugdan karong gabi, murag sa Purok Bumbel siguro to. So, may buntag no, just Purok Bumbel. Murag sila si Pastor Pumintira, man siguro ang mag-handle diya. So, good morning niyong tanan. Kanya, nato sa mga Mulihon diya family, atong gina-welcome. Kanya, good morning sad sa mga tigpaminaw nato. No, din sa Kantikson, nila ni Engineer Ernie Catayas, nila ni Tia Wing, may buntag. Kanya ato sa gipahinuduman ang ato makahigala ni Northern Cebu nga kung adunay na matikdan yung higala nga may problema na ang inyong pananaw, hanap-hanap na jutay, di na makabasa kayo sa litra, magkarap-karap na ang tinanawan, paglampaw sunahan, ay nagdugay higala, duulan ninyo o pangitaan ninyo ang Icons Optical Clinic. Sayon kayo ng dumdumon, tungod kay at bang rana sa karaan, katubang karaan nga building sa Landbank, gibalhin naman ron. Katong karaan nga building sa Landbank, katong ubos sa Gaisano, diha sa atbang ana, makita nimo ang Icons Optical Clinic. Nasa na sila iban sa San Romeo, kilid po sa highway. Atbang sa Prince, no, makita sa nimo ang Icons Optical Clinic. O niya at the same time, ang Icons Optical Clinic po mao'y nag-operate karon sa clinic sa iyang mama nga namatay naman gusto si Dr. Hining, so siya ni take over si Dr. Konkon Lubitania. Dias Bugo, sinati ilado man ka ito nga optical, kay karaan man to katong Biraki Lubitania Optical Clinic, no? Kanya, kana sila higala, moabli na adlong Domingo, kutob na po sa adlong Bernes, sirado na lalong Sabado. Kanya, mag-open na sila mga alas 9 buntag hantod alas 5:30 sa hapon. Mahatag na sila ubos nga presyo nga dili gyud bugat sa atong bulsa. So kaninyong tanan ay mo paglangan higala kung na matikdan sa inyong pananaw. Atong mga ngadto sa mga tigpaman nato di duol gyud sa DYCM, no? Ngadto sa mga Makipig family, mayong buntag, pamilya sa mga pamilara, unya ni Brother Andy Nobal, nakita sa Brother Andy dito sa Lambusan kagabi nagbilar mi dito. So good morning Brother Andy. Kuan po ni siya, available pa ni Brother Andy Nobal, ulitaw gining pure, nagpangita pa sa ni og sakar si Brother Andy Nobal. So mahimo nang inyong i-search sa Facebook higala Andy Nobal. Kuan na siya, single gina, buutan sa na nga tao kana si Brother Andy. So jackpot kayo na ay mga chicks nga, mga babae nga makaangkon sa ni Brother Andy sa iyang pagkabuutan. Okay, padayon tahigala ito sudahan. Good morning sa tanang taga Don Pedro o tanan nga taga Pulambato, atong gina-welcome sa atong programa. Kanya dito magdugay higala ato ning basahon ato tas pagbasa una sa mga mensahe nga atong nakita din sa screen, no? Ay daghang mga messages din nga atong nakita. Okay, ato na ning sugdan sa pagbasa. Niya si Brother Edwin Notarte.
Good morning mga Kuya Libby. Good morning Kuya Libby. So good morning Brother Edwin. Salamat sa iyong pag-pray o pag-love sa atong program. Niya po si Miriam Husay Anunciado. Mayong buntag mga kapaglaom. So good morning Sister Miriam. Niya sad si Ginaline Lumuntad. Salamat sa pag-love o pag-pray sa atong programa. O niya yung misay, good morning sa tanan. Niya pagyod si Miriam Husay Anunciado. Okay. Niya po si Jo Bayo Inganyo. Jo Bayo Inganyo. Mayong buntag kapaglaom. So mayong buntag sa Brother Jo Inganyo. Salamat sa imong pagpakikuban. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa imong pag-love o pag-pray sa ato nga program. Niya sad si Brother Jake sa Sumalinog. So good morning Brother Libby. Good morning sa diha mo diha Brother Jake no. Diha sa Dumaguete City. Hinaot pa nga magmadasigon kita kanunay sa atong pagtug pag-alagad si Ginoo. Niya sad si Moises Alex Liaban mga higala. Ang iya pong mensahe, mayong buntag, Badlibi, og sa tanang naghulat sa live program. Okay, mayong buntag po, Brother Mrs. Alex Liaban. Salamat kayo sa imong kanunay pagpakiguban sa ato nga tulumanon. Panyaniya po si Sister Nunahani Monterde Punay, mayong buntag, Kuya Libby, o Kuya John, ingon man sa tanang listeners and viewers, amping and God bless sa inyong programa. Salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga program, Sister Honey. Ato pong nakita din si Brother Ronilo Itang, maayong buntag kaninyo, Brother John o Kuya Libby, o sa mga kaigsunan, tigpaminaw, nining programa sa kini, ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Niya pag yun siya mensahe, Manoy Libby, mo request ko og awit to rescue a sinner like me. Salamat sa pagbasa. God bless. Okay, ato ning anam-anam higala pag hatag kining awit nga gi-request no to rescue the sinner like me. So sa kini ka matahong nga alawiton nga gipangayo ni Brother Ronilo Itang to rescue the sinner like me. Okay. I don't understand how a good soul divine could lower himself to a life such as mine and consider me worth every minute of time to rescue a sinner like me. Well,
padayon tahigala nga dosunahan na ato ning padayunon pagbasa makikilaan ang mga mensahe. Okay, ato nang na-serve no Brother Ronilo Itang ang awit nga imong gipangayo, to rescue the sinner like me. So nindot kayo nga mensahe sa awit. Panianiya pod si Scout Ranger Senior, maayong buntag Brad Libby og Brad John og sa tanang mga nagview og naminaw sa radio ilabi na sa akong mga ka-church sa Kabangkalan. Dakit, God bless. Salamat sa diay sa atong mga bisita. Gahapon mga kaigsunan nga taga nailon pagkanindot sa ilang mga mensahe sa awit nga ilang gipaambit kanamo labi na sa ilang mga main singer group nga maoy nagdala sa divine message. God bless to all. Lahutay lang gyud ta. Lahutay lang gyud tag pangalagad mga igsuon bisan pa sa kadaghan nga mga pagsulay o mga katalagman nga atong nasinati karon. Okay. Niapod si Brother M. John Nailon. Morning Brad, request ko request ko o tumawag ka by Acidors, favorito ni sa akong anak. Okay, ato ning idalit no ang tumawag ka kanya Acidors mga higala. Ato ning i-play kining awit. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Maglilitibay si Jesu Cristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimon sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka palang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Naglilitibay si Jesu Cristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka
walang imposible sa Panginoon. Okay, padayon tayo higala nga ito sunahan ni asay request pod ni Madslia Muñez may nag-ampo kanimo, no? So ato ning idalit ning awit ang naguluhan kini nga may dag-ampo kanimo request kini ni Madslia Muñez, no? Good morning nimo di Mads. Hinaut pa ang Dios magpanalangin kanimo karon nga kapuntagon. Okay. Ni ang
Okay, padayon tahigala nga to sunano ato ning tan-awon pagpadayon. Niya sad si Nika Lipon. Good morning brothers. Request ko og song dili kabayran. So ato lang idalit karon taud. Moadto tahigala sa pagtubag sa pangutana nga atong entertainon karon nga kabuntago no. Kay taas na kay atong time, gamay lang atong time noon sa pagtubag sa pangutana. Okay, na daghang mga text about sa pagpanguros o ato ning tan-awon. Mangutana ko, mabasa ba sa Bible nga nagsugo ang Dios nga mag-sign of the cross ta kay pag-abog na sa yawa gikan kang linoy. Niya say okay, ato ning tanawon, badlibi mauni rason nganong manguros kaming mga Katoliko kay pinaagi sa cross giluwas o gitubos sa Ginoong Dios ang atong mga sala. Ato ning pantanawon ning ilang mga pahayag ato ning tagaan og pagtubag karon no. Ang ilang mga pangutana about sa krus ato lang ning gitingob higala og tan-aw dinhi asa tong usa ni asay gikan kang okay, ato to tanawon kadiyot lang tong basahon. Okay, aron mausar ni higala kay daghan-daghan may pangutana good about sa cross nya karon lang gitagaan nato og pagtagad. Okay, nawagtang man diri no. Ang isa ka pangutana higala gikan to kang tutron nga kung tumanon kuno ang panguros lisod man sad kuno kay ari mas luyo ang cross ni Kristo. Mana siya ang mga about sa cross no kay awang ipangita diri lisod og pangita kay tungod sa kadaghan nga mga text messages. So sa tanan nga nangutana mahitungod about sa cross mahigala, so amo ning itingob og tubag karon ang pinakasentro gyud ani ingon dinhi nga badlibi maon mo ni pinakasentro. Brad, mangutana ko, mabasa ba sa Bible nga nagsugo ang Dios nga mag-sign of the cross ta kay pag-abog na sa yawa gikan kang linoy no. Unya do na to mga nangutana gikan kang tutro ng uban adto. Nya do na po toy isa nga na nangutana sad nga walay ngalan no. So salamat kaayo sa mga pangutana about sa cross sa amo lang ng tingbon og tubag karong buntaga mga kahigalaan. So unang mutubag si Brother John o niya ako ning tapuson mga higala. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Og nya ato saning pasalamatan sad ang mga pangutana nagkapupariho ra gyud no. Mahitungod sa cross. Mahitungod sa cross. Og kung atong susihon ang Biblia mga kaigsunan ug bisan pa sa mga kasaysayan sa unang panahon kining cross gikadlukan gyud ni kay mao man ni pinaka-brutal nga anhi dinhi ang tao panisan diha sa cross. Pero human si Kristo nagpakamatay didto sa cross tungod og alang nato, nahimong mabulokon ug nahimong nindot ang kahulugan mahitungod sa cross. Diha sa cross ang mga pag-antos sa Ginoo, diha ni anang cross natuman ang planos Ginoo alang sa kaluwasan. Pero sa ang kaaway gustong mulibog sa panghuna-huna sa tao. Ang kamatuoran gusto niya nga iyahang libogon ang tao aron dili masabtan. Busa sa mga pagano nga mga pagtulunan sa pagano nga pundok adunay nagkalain-lain nga gitudlo mahitungod sa cross. Unang-una abog sa panuay, abog sa yawa, pero kanang tanan bunga og dinahum-dahom lang sa ilang hunahuna mga pagtulunan nga way igong basihanan. Ang Kolosas Kapitulo 2 versikulo 8
mga minugna nga mga pagtuluohan sa kalibutan apan dili sumala ni Kristo. Unang-una, ang krus dili na maoy nagpasaylo sa atong mga sala si Kristo. Kung atong basahon ang Mateo kapitulo 1 versikulo 21, o giganak niyang usa ka bata nga lalaki ug siya paganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. So tandaan nato nga ang manduluwas ug ang makaluwas nato si Kristo lang, dili ang cross. Pero diha sa cross natingban ang mga pag-antos ni Jesus aron ang tao makabaton sa kaluwasan. Sa Biblia aduna lamay duha ka mga butang nga gipasabot ining cross. Una, literally nagpasabot og kamatayon. Mao bitaw na nga kung magsakay kag sakyanan, may mga panahon diha daplin sa karsada o tunga sa karsada na ay gibutangan og krus, gidagkutan, nagpasabot nga naay namatay. Sa unang mga panahon, daw gibadlong manggod ni, pero sa una, ang mga patay mag-una gito ang magbitbit sa krus. Karon, di nakakakita nga naanay ikuyog nga krus dito sa minteryo, kay ang krus diha na lang sa lapida. O unya dinhi ining krus nagagula ang daghan kaayong mga piki nga mga pagtuluohan. Pero ni ay ato nga basahon sa Doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños in Lengua Bisaya sa page 3, gisulti din pagtulunan sa mga Kristiyanos. So ni agay mga i-introduce nga murabag lasunon, poisunon nila ang tao nga ang mga Kristiyanos dunay ilang kaugalingon ba nga pagtulunan, meaning dili na pagtulunan sa Ginoo. Nihaw atong basaho dinhi, katungdanan sa mga Kristiyanos nga tanan nga magdebosyon sa timaan sa Santa Cruz. Mauni gitudlo sa simbahan, wa itudlo sa Biblia. Kung atong basahon ang ikaduhang Pedro 1:21, matud pa nga ug kay wala may propesya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao, hinunuan na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Busa kung dinhi sa Biblia imo ganing pangitaon kung duna ba'y gisulti ang mga balaang tao may tungod sa krus basis ilang mga tradisyon ug pagtulunan, wala. Kini siya iyara ni sa simbahan, way labot ang mga apostoles, wala si Kristo, kay wala magtudlo ni ining matanga sa mga pagtulunan, bahin aning cross. Although nasayod ta nga kitang tanan gipakamatyan ni Jesus diha sa cross, pero bahin nas mga pagtulunan na gani ni anang cross, wa nagyoy basihanan ana sa Biblia. Kung atong basahon dinhi, katungdanan sa mga Kristiyanos nga tanan nga magdebosyon sa timaan sa Santa Cruz. Tanawa, mo ni katungdanan sa mga Kristiyanos tanan magdebosyon sa timaan sa Santa Cruz. Ngayon din kay dako uyamot ang pulos ta kaniya tungod kay maoy hinigibanta sa mga Kristiyanos nga ighihingilin og igabugaw nato sa yawa. Tanawa og unsay ilang pagpasabot, ighihingilin, ibugaw siyawa, unya ang krus mo'y atong hinigiban. Dili man na mo'y gipasabot sa Biblia. Kay kung imong basahon ang Erbihanon 4:12, ang pulong sa Dios buhi nga nagalihok nga gamhanan, hait pa sa espada nga doy sulab. Espada hinigiban. Pero dinhi ang gisulti dinhi nga ang hinigiban unsa di ay cross man kuno. Pero mo na gitudlo sa simbahang pagano. Unya nagingon dinhi matud pa nga dako uyamot ang pulos ta kaniya tungod kay maoy hinigibanta sa mga Kristiyanos nga ighingilin og igabugaw nato sa yawa. So gi-introduce nga ang cross ihingilin ug ibugaw sa yawa. Kay ang yawa mahadlok uyamot sa cross. Ang tinuod pagkasulti, bisag kapila nimo baliktara ang Biblia, wa gi kay makita nga bisag usa na lang ka litra, usa lang ka words ba or usa ka teksto nga naghisgot nga ang yawa mahadlok sa cross. Wa gani mahadlok ang yawa pagtintal
niadtong Hesus nga gilansang sa krus. Ang krus na hinoon maoy gikadlukan sa yawa. Baliktad mi ilang pagsabot niya o. Nagingo din kay ang yawa mahadlok uyamot sa krus. Wa man na itudlo sa Biblia, ila-ila ra na. Busa kung manguros kita, ayuhon ta pag-ayo sa pagpamutang sa pagpanguros. Kay ginakalasagan ta ang atong lawas sa krus aron dili kita duulon sa yawa o gikrusanta ang nawa gikalasagan lain nga pagtulunan pod gikalasagan ta ang atong kaulingon sa krus aron dili ta duulon sa yawa. Wa man kay makita nani nga gitudlo ni des Biblia iya ra ni sa simbahan nagiri ang o gikrusanta ang atong agtang aron dili kita pagtambugan sa yawa sa mga daotang hunahuna. Na unsay tumong, unsay tuyo, kining agtang gikrusan ni aron dili tambungan sa yawa us daotang hunahuna. Pero kining mga taong nakahimog mga daotan, mga tao ni nga kanunay nagapanguros. Pero ilang doktrina, krusan lang na ang agtang kay aron dili magkahuna-huna sa daotang hunahuna. Nagingo din gikrusan ta ang atong baba aron dili kita makapamulong sa mga daotang pulong. O tanawa, ang rason nga nung krusan ang baba aron dili ka pamulong og daotang pulong. Pero panid iragyud ninyo gud kining baba nga kanunay gikrusan ug unsay ipamulong. Piste, kulira, kalamri, inatay, bugkot, kalibag dugo. Di ba? Mao na inyong madungog mabati. Pero gikrusan ta kuno ang baba aron di ta makapamulong og daotang mga pulong. Nagingod din nga gikrusan ta ang atong baba aron dili kita magapamulong sa mga daotang pulong. Gikrusan ta ang atong dughan aron dili kita pa magbuhat sa mga daotan nga buhat ug kun adunay daotan nga buhat unya ug kun manguros kita ingnon tan ini tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among makaway bawion mo kami Ginoong Dios namo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. So, ingon ini ang ilang doktrina ug pagtulunan may tungod-an ng cross pero wa gyud na itudlo dinhi sa Biblia. Dibodo si Jesus nangingon Mateo 24:4 magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Kay daghan unya mutungha magingon ako ang Kristo ug unya na daghan ang ilang pahisalaagon. Mao nay bantod pa ni Kristo sa Mateo 24:4. So ang itang magamping, ang itang magbantay. Nga naman naam gid ang mga pagpasalaag. Ug unya kun abog man sa yawa, bihuna-hunaan ninyo. Igdayong sakay manguros, igdayong dagan manguros. Unya igagi sa simbahan manguros. Still pila naman kayawa gisigi ni mog abog kay abog ka na ang pagpanguros sa yawa. Pero ngano man lagi og anhag tungitan, anhag madyungan, mo anha og tigbakayan, mo anha og bungan, diskuhan ug uban pa dili man lagi manguros. So nagpasabot nga wala yawa kay naa mangyawa manguros kay aron mudagan mabadlong unta wa man. Pero kining tanan mga kaigsuonan bunga ra ni sa gipanghuna-huna sa mga tao apan og dili pagihapon ang tao mudawat sa pulong sa Dios way mahimo niya na ang Dios wa mi ay arang mahimo pang way tan-awa kung unsay kuan dinhi nga gikrusan ta ang atong kuan baba aron dili ta kapamulong og daotang pulong. Unya tan-awa og unsay mahitabo ni anang mga baba nga kusog manguros, unsay daotan nga kuan diha, mga daotan nga mga pulong, mga pamalikas. Karon dunalay mga gitudlo nga wa itudlo sa Biblia. Ang kanang huna-huna o tan-awa, balikon nako. Muadtog tigbakayan dili manguros, wala yawa. Muadtog diskuhan dili manguros, wala yawa. Muadtog bungan di manguros, wala yawa. Sa diskuhan wa. Pero muadtog simbahan manguros tanan. O ahay man ding yawa, tuwa simbahan. Unya ngano man ang kada duol sa simbahan manguros man. Kay ayawa, but pasabot gang yawa wa gid mapahawa sa daghang tawo nga nanulod diha ang nanguros.
nga may mo mahadlok ang yawa mahitungod sa cross, mga bungag dinahom-dahom lana sa inahuna nga wa itudlo sa Biblia. Busa si Kristo nagpasidaan, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Mateo 24:4. Daghan sa mga tao ron nangisalaag tungod kay wa sila makabantay. Nga ang mga pagtulunan nga gitudlo di sila, pagtulunan nga iya lang sa tao ug dili iya sa Ginoo. Well, karong panahon na mga kaigsunan, angay tang magamping, angay tang nga magbantay tungod kay ang yawa, ang yawa naningkamot nga ang tao iyang mapahisalag. Tungod niya na ang pulong sa Dios mauman ang kahayag, ang pulong sa Dios mauman ang kamaturan. Tungod niya na kinahanglan na ang pulong sa Dios aron makaplagan mo ang kamaturan ug makaplagan mo ang kahayag. Well, legal na si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ato tas pagpadayon ni Gala. Ato ning ni-request nga kanta ni Nika Lepon. Good morning. Brothers, request ko og song dili kabayran. Kaya ito ning idalit kining awit arong i-continue sa nato humanini ang pagtubag sa pamatanan. Pasalamat sa mga katuwigan nga naangkon mo. Bisan pa sa akong mga kasakitan, iatiman niya ko ang unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili na bayran sa salaping ibunawan. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo, nag-anang naunta ako kahulog, ang pangisap na'y mo ako Ginoo, pinaagi sa mamungaway pagubah. Sa kabulanan ko, ilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salaping ang kinabuhi ko ihalat mo kanino, sa panahon na ako namalano, sa nabilin na kinabuhi ko karon, ihalat ko na kini sa bisan pa ang mga butang nga naangkon ko,
animo. Okay, padayon tahigala ato ning tanaw ni ay contribution ni Brother Ronilo Itang sa igsuon nga nangutana ang yawa dili mahadlok sa Dios base sa Bible sa libro sa Hub ning apil man gani si Satanas pag-apil sa panagtigom dinhi sa Dios sa libro Mateo gitintal si Ginisos nag-ingon gani si Ginoong Hesus kon mosunod ka kanako pas-ana ang imong cross so dili mag-sign of the cross. God bless. Okay, salamat kayo Brother Ronilo Itang sa imong contribution, no? So padayon tahigala ngadto sunahan sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ang pangutana naghisgot may tungod sa cross, no? Dunay uban lisod ko na moros loyot, naod na, wala po na isugo ko sa Ginoo. So, ang pangutana, ang sentro gyud sa pangutana nga matod pa dinhi nga mabasa ba sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga mag-sign of the cross ta kay pag-abog na sa yawa? Muna'y pinakasentro yun. Mabasa or nagsugo ba ang Dios? Mabasa ba sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga mag-sign of the cross ta kana manguros ba? Nagsugo ba ang Dios sa Biblia? Sa direkta nga pagkatubag higala, wala tay mabasa diya sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga panguros mo, pag-sign of the cross mo, kay aron mahadlok ang yawa gikan kaninyo. Way sugo nga mabasa diya sa Biblia. Kung yung anong hinto mo man lagi na, sa simbahan nga mag-sign of the cross kay pag-abog sa yawa. Kinsa man di ay nag-imbento ana kay wa man sa Biblia. Kay nga para sa Biblia, pagtulon ana sa Ginoo sa Biblia, pero kay wa sa Biblia, pagtulon ana nga hinimo sa tao. Tanaw na to ilang pagtulon ano? Diha sa doktrina Kristiyana, katungdanan mato pa sa page 1 yun ang mabasa dinhi. Katungdanan sa mga Kristiyanos nga tanan nga magdebosyon sa timaan sa Santa Cruz, magdebosyon, magampo ganina sa timaan sa Santa Cruz, kay dako uyamot ang pulusta kaniya tungod kay maoy hinagibanta sa mga Kristiyanos nga igahingilin o igabugaw nato sa yawa. Kay ang yawa mahadlok uyamot sa krus. Busa kung manguros kita ayuhon ta kaayo pagpahamutang ang pagpanguros kay gipanalasagan ta ang atong lawas sa krus aron dili kita duulon sa yawa o gikursanta ang atong agtang aron dili kita pagtambungan sa yawa og daotang mauna gikursanta ang atong baba aron dili kita makapamulong sa daotan nga pulong. Gikrusanta ang atong dughan aron dili kita makabuhat sa mga buhat mga daotang buhat o kung kita manguros inon tani tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among makaaway. So muni ilang pagtulunan sa pagpanguros sigala, pag-abog daw sa panuway, pag-abog sa yawa. Mabasa ba na Diyos Biblia nga nagsugo ang Dios nga kinahanglan manguros ta kay aron maabog ang yawa? Wala gitay mabasa. Tinuod si Kristo higala gikalansang dito sa krus sa Kalbaryo. Kay ang krus God mo'y gitawag nga instrumento aron paantuson ang taong kriminal hangtod siya mamatay. Gitawag crucifixion.
Muna nga Roman Empire na sila'y mga upat ka mga gitawag og upat ka mga pamaagi sa pag-execute sa usa ka taong dautan. Pero ang pinakabangis nga execution sa usa ka taong dautan kining ang tao ilansang sa cross, gitawag crucifixion. Nga naman kay lisod gid ka didto, dili ka kakaon, di ka kainom, di ka kapangaot, di ka kapangihi, di ka kabuhat kay nagdupa ka man dito sa cross. Unya inanay nga mamatay kas kauhaw, kagutom, unya kasakit sa pag-antos mahigala. Kay munay gitawag og instrumento, usas mga instrumento sa pagsakit sa usa ka taong kriminal. Si Kristo gilansang sa krus galawa siya isala. Apan ngano nagpalansang man siya usa man siya ka Dios nga nagpakatao. Pwede raman ang tato siya dili magpalansang tungod kay ang Dios gamahanan man. Nga di gani motugot unta ang Dios nga ilansang ang pagkatao. Pero ginatagna nas bala ang kasulatan nga kinahanglan si Kristo magpakatao aron magpakamatay alang kanimo o kanako, magpasan sa silot sa ato mga sala didto sa krus sa Kalbaryo. So ang pinaagi sa pagtuo kang Kristo nga nagpakamatay didto sa krus sa Kalbaryo, ang iyang sala matubos. Kinsay nagtubos? Si Kristo ang nagtubos sa silot sa atong mga sala didto sa krus sa Kalbaryo. So ang pinaka-importante dili ang krus kundili ang gilansang sa krus nga mao si Kristo. Mao to ang sentro gid higala, dili ang krus makahigalaan. Wa tay mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga mangurusta kay aron maabog ang yawa. Kay sa Biblia naay gisulti kung unsao nato pag-abog ang yawa. Usa sa mga butang nga dili ta mahidalinas nga to yawa, magampo ta sa Lucas 22:40. O na dinhi sa atong mabasa sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 7. Nay mabasa nato dinhi. Paminawi ako basa na. Santiago Kapitulo 4, versikulo 7. Busa magpasakop kamo nga masinugtanon sa Dios. Apan sukli ninyo ang yawa og kini siya mogkaratil pagdalagan gikan kaninyo. Unsa day buhaton sa tao aron ang yawa maabog mogkaratil pagdagan gikan kanato? Ang ingon ni Santiago, magpasakop kamo nga masinugtanon kamo ngadto sa Dios. Sa ato pa kay musugot man sa Dios. Pag ingon sa Ginoo, bantay ang adlong Sabado, sugot kas Ginoo dili mo supat. Muna ang pag-abog sa yawa. Bantay ang napo kasugo. Nag-ingon ang Ginoo ana, daghantag mga verses mabasa ana. Kung magpasakop ka masinugtanon sa Dios, supa ka na. Tumana ng gingos Ginoo. Pag-ingon sa Dios, Levitico 11:7-8, ayaw ka og baboy kay hugaw ni. Mukaon gani ka ani. Impirno ka, sumala sa Lucas, sa Isaiah 66, versikulo 16-17. Magpasakop ka, masinugtanon sa Dios, pero musupa ka ani mga higala. Di kita kaabog sa yawa. Ang pag-abog sa yawa, ang tambag dinhi ni Santiago, magpasakop kamong masinugtanon ngadto sa Dios. Sa diha ang tawag magmasakop masinugtanon sa Dios, mainampuon siya, masinulundon siya sa gisugo sa Ginoo. Ingon ang Dios, sukli ninyo ang yawa. Ang yawa mokaratil pagdalagan gikan kaniyo. Samas gingon ni Ginosos, pahawa ka Satanas. Ang yawa ning hawa ning karatil pagdalagan higala sa dihang gihinginla ni Ginosos. So muna siya ang punto tagwaon. Huwag yun mag-ingon Santiago nga magmasinugtanon kamo sa Dios unya pag-sign of the cross kamo aron ang yawa mo karatil pagdagan gikan kaninyo. Huwag mag-ingon na Santiago.
ang ato nabasa, magmasinugtanon kamo sa Dios. Sukling yawa kay mukartel pagdalagan gikan kanyo. So importante higala ang pagkamatinumanon kung unsay gisultis Ginoo pagkamanginampuon, pagkamasinugtanon sa Dios, ang yawa mo karatel pagdating sulay siya tindal, pero panahon nga imong hinginlan ayo pahawa ka sa tanas, ang yawa mo karatel pagdalagan gikan kanato. May mabasa ba sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga mag-sign of the cross ta? Wala. Pangutana, nganong hintong ha man sa simbahan? Kinsa man ay nagtukod ana? Atong lilion mga higala og kanus ana nahimugso ang pagtulunan mahitungod sa krus. Okay, sumala din sa ato nga mabasa sa list of heresies ni Stephen L. Tista. Ingon din sa ato mabasa, of all the human inventions taught and practiced by the Roman Catholic Church, which are contrary to the Bible, kasumpakis Biblia, the most ancient are the prayers for the dead, pagampo sa mga patay, and the sign of the cross. Oh no, sign of the cross. Both began 300 years after Christ. Kanus ari na nahimugso niadtong tuig 300 AD. Wa na si Kristo dinhi. Kinsay nagmugna ana ang simbahan mga higala. Ang simbahan man nagmugna, dili ang Ginoo. Og kay wa man as Biblia isugos Ginoo, tao na may nagmugna ana, gitawag na siya balaod nga hinimos tao. Pangutana, dunggon bas Ginoo ang atong pagsimba kung ang balaod hinimos tao atong gipasangil nga balaod si Ginoo? Si Ginusos nagsulti sa Marcos Kapitulo 7, versikulo 7 og 8. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Sa atong pagkasinsero, pagkamainampuon, pero ang atong gituman mga pagtulunan nga hinimos tao dili sa Ginoo higala. Ingon si Ginusos, kawang lang ang atong pagsimba kaniya. Aron dili mahimong kawang, ang atong sundon ang sugo sa Ginoo diya sa balaang kasulatan. Ang hinungdan ngano nga ang mga Seventh-day Adventist wala nanguros or dili mag-sign of the cross tungod kay wa na gisugo sa Ginoo. Okay, wa naman tayo mga higala. Sa dili pahingpit tapuson ang atong tulumanon niya ang atong temsong. Okay, itong hangiyon si Brother John alang sa closing prayer. Okay mga higala, magamputa, dalang panan o magkagagahom ka nga Diyos, panalangin ni ang pulong nimo, nasabod sa kanginan ang mga tao nagapaminaw,